Mga igsuon, mga anak sa Dios. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa Our Lady of the Rosary, ang Birhen sa Rosario. Ang kasaysayan niini nag-ugat sa Lepanto ug sa adtong panahon na ang mga Kristiyanos nag-atubang sa dakong hulga sa Ottoman Empire nga gusto mosakop sa Europe. Si Pope Pius V miawhag sa tanan nga mag-ampo sa Rosario aron makab-ot ang kaluwasan. Ug sa milagroso nga paagi nakadaog ang mga Kristiyanos nga panon sa gubat. Ug tungod niini gideklarar sa simbahan ang adlaw nga mao karon ang kapistahan sa Our Lady of the Rosary. Ang rosaryo nahimong usa ka dakong bahin sa liturhiya ug pag-ampo sa simbahan. Dili lang kini usa ka awit og pag-ampo, apan tungod kay kini nagdala kanato sa pagpamalandong sa kinabuhi ni Kristo uban sa paggiya sa mahal nga Birhen Maria. Mao nga ang pag-ampo sa rosaryo usa ka pamaagi sa pagpamalandong, pagpuyo sa presensya sa Dios ug pagbaton sa kalinaw bisan pa sa daghang buhat ug maingon ta mga kasamok sa kinabuhi. Ug karon ang ebanghelyo nga atong madungog nagsaysay sa sugilanon bahin kang Marta ug Maria. Ang usa nagpagsan sa bugat nga mga buhat ug ang usa nagpabilin sa tiilan ni Hesus. Dinhi nagtudlo si Hesus og nindot nga leksyon nga dili lang para sa ilang panahon apan para sa atong tanan nga naigo sa daghang mga kasamok ug kabalaka sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Unsa may mga mapamalandungan nato karong adlaw? Unang punto, ang mga kabalaka dili unta makawani kanato sa presensya sa Dios. Si Marta mao ang nagrepresentar sa atong aktibo nga kinabuhi. Siya nagluto, siya nagandam, siya ang nag-alagad. Kini dili sayop. Kaya ang serbisyo usa ka importante nga bahin sa kinabuhing Kristiyanos. Apan ang iya nga problema mao nga ang kasamok, ang kabalaka misubra ug mibulag na hinuon kaniya sa presensya ni Hesus. Sa una kaniadto, wala gyud ko kasabot anang be still and know that I am God. Psalm 46:10. Pagpakahilom og sayri nga ako mao ang Dios. Pasabot di ani mao nga ang pagpuyo sa awareness nga naa kanunay ang presensya sa Dios. Ang pagpuyo sa presensya sa Dios mao ang paagi nga makahatag og kahulugan ug kalig-on bisan sa atong aktibo nga kinabuhi. Kung atong kalimtan ang pag-ampo ug ang pagpamalandong, ang atong mga buhat mahimong bugat ug walay direksyon. Si Marta nagrepresentar sa kalibutanon nga kinabuhi nga puno sa trabaho kanang pirmi ganing busy. Ug si Maria nagrepresentar sa espirituhanon nga pagpuyo sa Dios. Apan dili ni pasabot nga sayop ang buhat ni Marta. Ang punto mao nga kinahanglan nga ang tanan natong buhat magsugod og mahuman diha sa presensya ug grasya sa Dios. Be still and know that I'm God. Sa atong panahon karon, daghan ta nga nagkapuliki sa trabaho, nagkapuliki sa eskwelahan, sa negosyo, pamilya. Apan kung kalimtan nato ang pag-ampo ug pamalandong, mahimo kitang maisama kang Marta, abtik apan walay kalinaw. Ang tinuod nga serbisyo mas lig-on kini kung gikan sa usa ka relasyon nga lig-on sa Ginoo. Ang mga kabalaka dili unta makawani kanato sa presensya sa Dios. Ikaduhang punto, bisan unsay mahitabo, pagpabilin gyud sa Ginoo. Si Maria nagpabilin nga milingkod og naminaw sa pulong sa Ginoo. Ang iyang pagpili giila ni Hesus nga mao ang maayong bahin nga dili kuhaon gikan kaniya. Kini usa ka leksyon nga ang tinuod nga prioridad sa kinabuhi mao gyud ang atong relasyon sa Dios. Timan-ini ninyo, ang atong kalag dili jud mapuno sa mga butang sa kalibutan. Magpabilin gyud ning hawang kung puro lang tapang kalibutanon. Kay ngano? Kay kita gibuhat man para sa Dios.
Mao nga ang tinuod nga kalipay makita lamang sa pagpuyo sa presensya sa Dios. Dili jud mahimutang ang atong kalag og kini kung kini mahimulag sa Dios. Ang paglingkod ni Maria sa tiilan ni Jesus usa ka aktibo nga pagpili nga pasakop sa grasya sa Dios. Alang pud nato mo ni ang atong intentional gajud nga pag-apil sa misa, pag-ampo sa rosaryo, pagbasa sa Biblia, ang intentional nga paggahin og panahon sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo diya sa Blessed Sacrament. Ang kalibutan nag-awhag nato sa daghang mga buhat o pasidungog. Apan si Kristo nag-awhag nato og usa ka butang. Pabilin diha kaniya. Bisan unsay mahitabo, pagpabilin gyud sa Ginoo. Story time. Kung nakaadto na mo sa northern part of Cebu, dito makita sa San Remigio ang Kapilinha de Fatima Replica. Usa ni ka dakong lugar sa debosyon sa mahal nga Birhen sa Fatima ug hinahinay na nga nahimong pilgrimage area. Kay dili lagi tanan maka-afford nga mag-pilgrimage dito sa Fatima sa nasod sa Portugal, mo nga kining kapilinha gitukod aron dalhon ang kaikag sa mga deboto sa gikan sa Fatima, Portugal padung sa Sugbo. Every 13th of the month daghan kay mohangop didto, dala ang ilang mga kalisdanan ug paglaom sa atubangan sa mahal nga Birhen. Kini nga simbahan nagpamatuod nga bisan unsa ka busy sa kinabuhi, adunay lugar ug panahon nga atong ibutang aron mupuyo sa presensya sa Dios, pinaagi sa tabang sa atong inahan nga si Maria. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang atong ebanghelyo karong adlaw nagtudlo nga si Marta ug Maria dili kontra, apan duha ka aspeto sa atong kinabuhi, ang trabaho ug pag-ampo, kinahanglan magkuyog. Apan si Maria nagpahinumdom nga adunay mas importante nga bahin, ang pagpuyo sa presensya ni Kristo. Sa katapusan, ang pagpili sa maayong bahin mo ang pagpili sa kalinaw ug kalipay nga dili makuha gikan kanato. Sama ni Maria atong pilion si Jesus ug sama ni Marta atong ipadayag kini nga presensya sa pagserbisyo sa uban. Mao ni ang kinabuhi nga Kristohanon nga buhi ug tinuod. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.